Kani nga dili senior ka na. Kani apil na. Kaon na galuwi. Mo mo to make 5 plus 5 oh. 10. 20. 30 na. Oh. Welcome to my vlogs. Sige, mga tutag share cover love nga tagsudan. Naon sa sinanay? A. Nahapla. B. Natumba. So we are here in Siargao. Hi! Welcome to my vlog. Manahi na po magkuha na po mi dito uniform. Na mo princess. Sa Mayahay. Nasi just front. Mohilak na inig abot. Mga district hotel sa Central. Uniform. Sa school? Naog ni Iya, pwede daw kuno makasaka ng mga tagpo, mga itlog. Diba? Naog sila kay nag-outro of formation. Change formation me. Ayan, wala, bilis. Guys, yun din. Kay gamay ra ba ko? Ayan. Raining na, raining. Bailo. Raining na. Nay. Raining in Manila. Kawas tita. Sana. Hello, the assistant. And of course, the princess naguna siya kaon. Kay nagayay man siya. And then, pastor na. We have, saan itawag ganun? Sinabawang ka ba? Basoy. Wala, sisig. Basoy. And of course, halang-halang. Paglingkod na diri magtindog kay kanila mga batan-on ron magdatsalan. Mga tiguwang rin kura. Ay mga tiguwang. Aning lingi sa ingkod mo mga tiguwang. Mga senior. Mga tiguwang ingkod. Leno din. Uy. Iya po. Pagkatulong lang ako kanina. Sama sarap. Hello. Yan namin sa house. Here. So, ayan, following. Wow, kusog ang signal. Dali-dali tos baboyan. Orang tadi si Adila friend tu may best friend ni Adila. Dito ra ka sa kabuki dai. Nice na dito. Nabuhi bukid dong. Oh. Ano sa kanay? Kuha dito. Babaon na to.
mo basa-basa na yung basa magawa. Pero marabago sa mukha, dapin man yung video. Lagi. Apple storage na naman good. Dili ka makulimot yung mga. Kailangan ko bako mo. Dili na po tama tulog ya. Ay, katunay. Bahay. Wa mo pandid hagdan kami kunong lintas ito. Ay, wa na suba. Wala gid lig. Wala gid wala sulba na ni dalita. Love you. So, bana day. Pati tinago ang secret. Wala na tayo. Ready naglang lechon mga mems. Unya, unsa pa atong dugayan, kaon na ta. Happy Fiesta, Maya. We are here. So, pagkakapagod sila later. Bababa. Pila ka video? Pila ka dam? Yan. So, Louis? Lo, binang nagubog na tanong. Perfect ito gawin. Mag-swimming. So, hi, Ay, pabot nga na eh. Bota. boys! Pag-ayos mo ba sa... Sumana sila mga maot. So we are here on Magmagpupungko to witness how beautiful the island is. Here is Jamaating coconut. Bukan mas maasin. We love Siargao! Kaway! Kaway! Kaway lang sir! Okay, kaway na.
Ang isik ka. Wait na dyan. Limo. Iya. Ano ka tapos? Okay lang naman. Kapag kung matabi ko sa akin, lakapos ko pa. Tingin ko, magaling mo. Okay lang nila. Itong doon lang. Shopping mo, ma'am? Basig na yung mag-shopping sa inyo. Picture lang? Tingin ko na dito sa